Praise the Lord, mga igsoon, mga higala diha sa atong Ginoong Hesukristo. Maayong hapon sa inyong tanan dinhi sa Stockton, California, ug maayong buntag sa inyo diha sa Pilipinas. Okay, og ako mong giagda aron sa pagpaminaw. Okay, ayos sa nato atong cellphone. Okay, ako buong gida sa pagpaminaw, sa pagbasa sa pulong sa Dios para sa ika-56 nga adlaw sa pagbasa sa Biblia. Ug at sa pagkakaron sa ning orasa, gayuna atong basahon ang padayon ang libro sa Levitico, kapitulo 16. Okay, so kapitulo 16. Una mo'y Biblia. Pwede niyo ukban ang inyong mga Biblia sa libro sa Levitico. Kapitulo 16, atong sugdan ang versikulo 29. Pero sa di pa ta magpadayon sa basa sa pulong sa Dios, pasalamat ko sa mga atong mga new members na reply sa akong friend request, sa akong pag-invite sa inyo. Dalaygon ang Dios. Ginaot nga ang Ginoo magapanalangin kaninyong tanan sa pagiging part dani nga group connected to His Word, ug ang Ginoo magapanalangin sab kanatong tanan. Okay, so atong basahon ang versikulo 29, nag-ingon dinhi, paghuptan ninyo kini ingon nga balaod nga walay katapusan sa bulan nga ikapito. Praise God. Before ta magpadayon mga igsoon, mag-ampo sa ta kay before ko mag-start nga magbasa sa pagbasa sa pulong sa Dios, out of screen, out of the camera, nag-ampo ko pero karon akong nadalikyatan pagkalimot sa mag-ampo taron sa guidance sa atong Ginoo. Dalaygon nga amahan nga balaan, daghang salamat sa ning orasa Ginoo nga imong mga pulong aniya among pagabasahon o Dios. Ikaw Ginoo ang maghatag og salabutan sa among mga kaugalingon o Dios, kasalabutan nga gikan kanimo Lord, kay ang imong mga pulong dili man Ginoo masabot pinaagi sa tawhanon Ginoo nga pagsabot kay imong pulong espirituhanon o Dios. So Ginoo, naghangyo kami ikaw ang magpadayon Ginoo sa paghatag namo ng salabutan, maghatag ka namo Ginoo sa insakto nga kaalaman aron Ginoo nga dili mi masipyat Lord sa among hunahuna, sa among pagtuo diha kanimo Lord. Ikaw lang Ginoo ang tinubdan sa tanan nga hingpit Ginoo nga pagtulon-an. Sa nagasalig kami Ginoo nga ikaw ang maayong amahan o Lord, mahigugmaong amahan nga ang nag-ingon pa Ginoo nga kung kami hanyo o Ginoo mangayo Ginoo sa mga maayong butang, mga langit nun Lord, nga alang sa among kaayuhan kini Lord imong buhaton aron ikaw mahimaya dinhi sa among mga kinabuhi. Daghang salamat Lord sa tanan nga magapatalingog magabasa sa imong mga pulong uban kanako. Ang tanang himaya ug dungog among ibalik kanimo, amahan nga langit nun, sa ngalan sa among Ginoong Hesukristo. Amen. Praise the Lord. So padayon ta mga igsoon nata sa kapitulo 16 sa libro sa Levitico, versikulo 29, nag-ingon dinhi, paghuptan ninyo kini ingon nga balaod nga walay katapusan sa bulan nga ikapito, sa ikapito ka adlaw sa bulan.
Pagasakito ninyo ang inyong mga kalag ug walay bisan unsa nga buluhaton nga pagabuhaton ninyo, bisan ang molupyo, bisan ang dumuluong nga nagapuyo sa taliwala ninyo. Kay niining adlaw pagabuhaton ang pagtabon sa sala alang kaninyo aron sa paghinlo kaninyo. Mamahinlo kamo gikan sa tanan ninyong mga sala sa atubangan ni Jehovah. Praise God. So, para sila gi-quarantine itong panahon ng mga igsoon. So, sa ang hining quarantine, dili ni new normal. Normal na mga igsoon sa una pa. Wala lang ta, nasayod kay wala na magbuhat ang mga tao sa gisugo sa Dios. Dinhi kini maoy usa ka adlaw nga igpapahulay sa balaan nga pahulay alang kaninyo ug pagasakito ninyo ang inyong mga kalag kini maoy usa ka balaod nga walay katapusan. Praise the Lord. Also kini mga igsoon muning giingon sa Ginoo kang Moises sa mga Israelita. So ang gibuhat sa Ginoo ang ining mga butang sa Israelita karon panig-ingnan nga moabot gihapon ni sa tibuok kalibutan kay ang pulong sa Dios kitugyan man sa mga Israelita aron madala nila sila ang mahimong mga evangelist. Sila magdala og pulong sa Dios sa tibuok kalibutan. So nag-end dinhi ug ang saserdote nga pagadihugan ug nga pagapanalanginan aron mahimo nga saserdote nga ili sa iyang amahan magahimo sa pagtabon sa sala ug magabisti siya sa mga bisti nga lino bisan ang mga bisti nga balaan ug buhaton niya ang pagtabon sa sala sa balaang puloy-anan ug magabuhat siya sa pagtabon sa sala alang sa balong-balong nga pagatiguman ug alang sa halaran ug magabuhat siya sa pagtabon sa sala alang sa mga saserdote ug alang sa tibuok nga katawhan sa katilingban. Ug kini pagahuptan ninyo nga balaod nga walay katapusan sa pagbuhat sa pagtabon sa sala alang sa mga anak sa Israel tungod sa tanan nila nga mga sala sa makausa sulod sa tuig ug gibuhat niya ingon sa gisugo ni Jehovah kang Moises. Praise the Lord. So makita nato mga igsoon nga dunay maayo nga patutuo o witness o dunay maayo nga kadaugan kumbaga mga igsoon kay pirmi ingnon ni kung naibalaod ang Ginoo kang Moises pirmi gi-witness sa Ginoo iyang gipamatud-an nga si Moises naghimo ingon sa gisulti sa Dios. So ingon unta na mga igsoon ang atong kinabuhi kung unsay isulti sa Ginoo musad ang atong buhaton aron kung unsay iyang pagpamatud kang Moises mausad ang atong madawat nga pagpamatuod gikan sa Dios. Praise the Lord. Busa mga igsoon kung sa tao walay imposible pero sa Dios walay imposible kung kita magatuman sa balaod sa atong Ginoo. Praise God. So nag-ingon din sa kapitulo 17 kapitulo 17 kay basahan man nato hangtod sa 18 nga kapitulo o bersikulo 30. So nag-ingon dinhi ug si Jehovah misulti kang Moises nga nagaingon isulti ka nga Aaron ug sa iyang mga anak nga lalaki ug sa tanan nga mga anak sa Israel ug ingnon mo sila kini mao ang gisugo ni Jehovah nga nagaingon bisan kinsa nga tawhana sa balay sa Israel nga magapatay og baka kun nating karnero kun kanding sa sulod sa kampo kun sa gawas didto sa kampo ug wala niya madala kini ngadto sa pultahan sa balong-balong nga pagatiguman aron sa paghalad niini ingon nga halad alang kang Jehovah sa atubangan sa tabernakulo ni Jehovah ang dugo pagaisipon batok ni adtong tawhana nagula siya og dugo ug kadtong tawhana pagaputlon gikan sa taliwala sa iyang katawhan. Excuse me. Praise the Lord. So
Mag-headset ko mga igsoon kay basin hinay akong tingog. Okay. So, verse 5 na ta sa kapitulo 17, niya pagyapon ta sa libro sa Levitiko. Ngun aron ang mga anak sa Israel managdala sa ilang mga halad, excuse me, nga ilang gihalad didto sa kapatagan, bisan nga sila magadala niini ngadto kang Jehova, ngadto sa pultahan sa balong-balong nga pagatiguman, ngadto sa saserdote ug kini ihalad nila ingon nga halad sa pakigdait alang kang Jehova. Ug ang saserdote magasablig sa dugo sa ibabaw sa halaran ni Jehova diha sa pultahan sa balong-balong nga pagatiguman, ug pagasunogon ang tambok ingon nga usa ka kahumot alang kang Jehova. Ug dili na gayud sila managhalad sa ilang mga halad ngadto sa mga panulay nga ilang gisunod aron sa pagpakihilawas. Kini pagahuptan nila ingon nga balaod nga walay katapusan ngadto sa ilang mga kaliwatan. Ug igaingon mo kanila bisan kinsa nga tawhana sa balay sa Israel kun sa mga dumoluong nga nagapuyo sa taliwala nila nga maghahalad og halad nga sinunog kon halad, ug dili niya pagadadon kini ngadto sa pultahan sa balong-balong nga pagatiguman aron sa paghalad niini alang kang Jehova kadtong tawhana pagaputlon gikan sa iyang katawhan. Ug bisan kinsa nga tawhana sa balay sa Israel kun sa dumoluo nga nagapuyo sa taliwala nila nga magakaon sa bisan unsa nga paagi sa dugo, ako magabutang sa akong nawong batok niadtong kalaga nga magakaon og dugo, ug pagaputlon ko siya gikan sa taliwala sa iyang katawhan. Kay ang kinabuhi sa unod anaa sa dugo, ug ako naghatag kaninyo niana aron sa pagtabon sa sala sa inyong mga kalag sa ibabaw sa halaran, kay ang dugo mao ang nagahimo sa pagtabon sa sala tungod sa kinabuhi. Busa giingon ko sa mga anak sa Israel, walay bisan kinsa nga kalaga diha kaninyo nga magakaon og dugo, ni ang dumoluo nga nagapuyo sa taliwala ninyo magakaon og dugo. Ug bisan kinsa nga tawhana sa mga anak sa Israel kun sa mga dumoluong nga nagapuyo sa taliwala nila nga magapangayan ug mananap o magapangayam og mananap kon langgam nga mahimong kan-on, pagaulaon niya ang dugo niini ug pagatabunan kini sa abog. Kay mahitungod sa kinabuhi sa tanan nga unod, ang kinabuhi niini anaa sa dugo. Busa giingon ko sa mga anak sa Israel, dili gayud kamo magkaon sa dugo sa bisan unsa nga unod, kay ang kinabuhi sa tanan nga unod mao ang dugo. Niini bisan kinsa nga magakaon niini pagaputlon siya. Ug bisan kinsa nga kalaga nga magakaon niadtong namatay sa iyang kaugalingon, kun gilapa-lapa sa mananap nga mapintas bisan kinsa o bisan siya molupyo kon dumoluong, pagalabhan niya ang iyang mga biste ug maligo siya sa iyang kaugalingon sa tubig ug mamahugaw siya hangtod sa hapon, unya mamahinlo siya. Apan kung siya dili magalaban niini ni magahugas sa iyang unod, nan pagadad-on niya ang iyang kasal-anan. Sa kapitulo 18 na ta mga igsoon. Ug si Jehova misulti kang Moises nga nagaingon, sumulti ka sa mga anak sa Israel ug ipamulong kini kanila, ako si Jehova nga inyong Dios. Dili kamo magbuhat sumala sa ginabuhat nila sa yuta sa Ehipto diin magpuyo kamo. Ug dili kamo magbuhat sumala sa ginabuhat nila sa yuta sa Kanaan nga didto ako nagdala kaninyo, dili usab kamo managgawi sa ilang kabalauran. Ang akong mga tulumanon pagabuhaton ninyo ug ang akong kabalauran pagabantayan ninyo
nga magalakaw kamo niini. Ako mao si Jehova nga inyong Dios. Busa ang akong kabalaoran ug ang akong mga tulumanon pagabantayan ninyo, nga akong pagabuhaton sa usa ka tawo mabuhi siya kanila. Ako mao si Jehova. Walay bisan kinsa kaninyo nga magaduol sa bisan kinsa nga haduol nga kabanayan aron sa pagbukas sa ilang pagkabuho. Ako si Jehova. Ang pagkahubo o ang pagkahubo. Ang pagkahubo sa inyong amahan, bisan ang pagkahubo sa imong inahan, dili mo pagbuksan. Siya mao ang imong inahan, dili mo pagbuksan ang iyang pagkahubo. Ang pagkahubo sa asawa sa imong amahan, dili mo pagbuksan. Kini mao ang pagkahubo sa imong amahan. Ang pagkahubo sa imong igsuon nga babaye, ang anak nga babaye sa imong amahan, kun ang anak nga babaye sa imong amahan nga natawo sa balay kun natawo sa gawas, bisan ang ilang pagkahubo dili mo pagbuksan. Ang pagkahubo sa anak nga babaye sa imong anak nga lalaki, kung sa anak nga babaye sa imong anak nga babaye, bisan ang ilang pagkahubo dili mo pagbuksan, kay ang ilang pagkahubo mao ang imong pagkahubo. Ang pagkahubo sa anak nga babaye sa asawa sa imong amahan nga gianak sa imong amahan, siya mao ang imong igsuon nga babaye. Ang iyang pagkahubo dili mo pagbuksan. Ang pagkahubo sa igsuon nga babaye sa imong amahan dili mo pagbuksan. Siya mao ang duol nga kabanayan sa imong amahan. Ang pagkahubo sa igsuon nga babaye sa imong inahan dili mo pagbuksan kay siya mao ang duol nga kabanayan sa imong inahan. Ang pagkahubo sa igsuon nga lalaki sa imong amahan dili mo pagbuksan, dili ka magduol sa iyang asawa, siya mao ang imong ayaan. Ang pagkahubo sa imong umagad nga babaye dili mo pagbuksan, siya mao ang asawa sa imong anak nga lalaki, dili mo pagbuksan ang iyang pagkahubo. Ang pagkahubo sa asawa sa imong igsuon nga lalaki, dili mo pagbuksan, kini mao ang pagkahubo sa imong igsuon nga lalaki. Ang pagkahubo sa usa ka babaye ug sa iyang anak nga babaye, dili mo pagbuksan. Dili ka magkuha sa anak nga babaye sa iyang anak nga lalaki, kun sa anak nga babaye sa iyang anak nga babaye aron sa pagbukas sa iyang pagkahubo. Sila mga duol nga kabanayan, kini dautan gayud. Ug dili ka magkuha og asawa nga uban gayud ang iyang igsuon nga babaye aron pagabuhaton siya nga kailog sa pagbukas sa iyang pagkahubo, labot pa sa usa sa iyang tibuok kinabuhi. Ug dili ka magduol sa babaye aron sa pagbukas sa iyang pagkahubo samtang gibutag pa siya tungod sa iyang pagkahugaw, ug dili ka makighilawas sa asawa sa imong isig ka tawo sa paghugaw sa imong kaugalingon uban kaniya. Ug dili ka maghatag sa imong binhi aron nga igapaagi sila sa kalayo ngadto kang Molok. Dili mo paghugawan ang ngalan sa imong Dios. Ako mao si Jehova. Dili ka maghigda tipon sa lalaki sama sa paghigda tipon sa babaye. Kini gidumtan sa Dios. Bisan muninggin nga mga tomboy ug mga bakla. Maghigda tipon sa lalaki sama sa paghigda tipon sa babaye kini gidumtan sa Dios. Bisan sa unsa nga mananap dili ka makighiusa sa pagbuling sa imong kaugalingon niini. Ug walay bisan kinsa nga babaye nga magatindog sa atubangan sa mananap aron sa pagpakighiusa niini, kini mao ang kasamok. Sa bisan unsa niini nga butanga, ayaw kamo pagbuling sa inyong kaugalingon, kay niining tanan nga mga butanga gihugawan ang mga nasod nga akong gihinginlan gikan sa atubangan ninyo, ug ang yuta nahugawan, busa ako nagaduaw sa iyang pagkadautan sa ibabaw niya. Ug ang yuta misuka sa iyang mga pumuluyo, busa kamo magabantay sa akong kabalaoran ug sa akong mga tulumanon, ug dili kamo magbuhat og bisan unsa niining tanan nga mga dulumtanan,
bisan ang pumuluyo, bisan ang dumuluong nga nagapuyo sa taliwala ninyo. Kay nga tanan kining mga dulumtanan gibuhat sa mga tawo sa yuta nga mao sila ang nanghiuna kaninyo ug ang yuta nahugawan. Aron ang yuta dili magasuka kaninyo usab sa nahugawan kini ninyo ingon nga misuka kini sa nasod nga nahiuna kaninyo. Kay bisan kinsa nga magabuhat sa bisan unsa niining tanan nga mga dulumtanan, bisan ang mga kalag nga magabuhat niini pagaputlon gikan sa taliwala sa ilang katawhan. Praise the Lord. Busa magabantay kamo sa akong katungdanan nga dili magbuhat kamo sa bisan unsa niining kabatasana nga takos dumtan nga nabuhat nila nga nanghiuna kaninyo ug dili kamo maghugaw sa inyong kaugalingon niining mga butanga. Ako mao si Jehova nga inyong Dios. Praise the Lord. So mga igsoon, katong mga butang nga gidili sa Ginoo, gibuhat na 'to sa mga naunang mga henerasyon. Usa kining mga butang nga gisulti kanato gibalaod nga dili nato buhaton. Ako na gisulti nga dili buhaton tungod mga igsoon, um, tungod kay, um, naa nay nagbuhat dana ug nasayod sila nga nagbuhat nagbuhat sa mao nga buluhaton nga gidili sa Dios. Mao ning giingon nga gipangsuka sila sa yuta. Ug pasabot gi um, gi gipani napanisan na sila pasabot nanay punishment nga ilang nabatunan. So dili ta gusto sa Ginoo nga, um, nga mag nga ma-experience sad nato ang punishment nga nahitabo sa mga naunang mga henerasyon. So mga igsoon, muning maayong, kinabuhi ang pagsunod sa pulong sa Dios aron nga ang atong kinabuhi mapuno sa blessing, mapuno sa grasya gikan sa Dios tungod sa, muning nga righteous life gikan sa Dios. Basahon nato ang Marcos kapitulo 7 sa Bag-ong Tugon. Kapitulo 7 bersikulo 24 nag-ingon dinhi, ug sa pagpahawa ni Jesus didto miadto siya sa kayutaan sa Tiro ug sa Sidon, ug misulod siya sa usa ka balay, ug dili siya buot nga adunay masayod niini. Apan bisan pa niini, dili siya kataguan, hinunoa diha-diha usa ka babay kinsang batang babay nagbaton og mahugawng espiritu nga nakadungog mahitungod kaniya, ug siya miadto ug mihapa sa iyang tiilan. Ug ang babay usa ka Grecianhon kaliwat sa mga taga Syrophoenicia. So isa ka hentil ni mga igsoon ug siya mihangyo kaniya nga unta iyang pagulaon ang yawa gikan sa iyang anak. Ug si Jesus miingon kaniya, kinahanglan busgon pag-una ang mga anak, kay dili matarong nga kuhaan ang tinapay nga alang sa mga anak ug iit sa kini ngadto sa mga iro. Apan kaniya mitubag siya nga nag-ingon, tinuod Ginoo, ngani bisan pa ang mga iro, ilalom sa lamisa magakaon man sa mga mumho sa mga bata. Praise the Lord. Bati na ako mga igsoon ng Espiritu Santo sa Ginoo ning orasa kung unsa mga igsoon ang pasabot sa faith kay atong mabasa karon ang usa ka babaye nga dunay pagtuo sa atong Ginoong Kristo. A mother is sa inahan nga iyang buhaton tanan aron sa iyang anak ug nasayod siya mga igsoon, kung unsa ka importante ang babatunan niya gikan sa atong Ginoong Hesukristo.
busa nagpaubos siya mga igsoon sa iyang kaugalingon tungod sa iyang pagtuo sa atong Ginoong Hesukristo. Nag-ingon siya, si Jesus miingon kaniya, "Tungod sa pagsulti mo niana," kay nag-ingon man ang babaye mga igsoon nga, "Tinuod Ginoo ngani bisan pa ang mga iro ilalom sa lamisa magakaon man sa mga mumho sa mga bata." Praise the Lord, hallelujah mga igsoon, hallelujah. Muna makiingon desperate ang sa ka babaye. So muna mga igsoon ang sitwasyon sa atong kaugalingon kinahanglan mga igsoon modangat sa ato ang ingon ani nga desperation nga kinahanglan makadawat ta og faith, pagtuo sa atong Ginoong Hesukristo nga pareho daning sa kababay tungod mga igsoon kay tungod sa iyang pagtuo wala wala siya ma-fail, wala wala mga igsoon kung unsa iyang gituohan mo iyang nadawat. Ingon dinhi si Jesus mingon kaniya, "Tungod sa pagsulti mo niana, pumauli ka, ang yawa mipahawa na sa imong anak." Praise the Lord. Hallelujah. Praise God. Tungod sa iyang pagtuo mga igsoon, nihawa ang yawa sa iyang anak. Praise the Lord. Ug siya mipauli ug iyang nakita ang bata nga naghigda sa katre ug gigulaan na sa yawa. Ug si Jesus mipahawa pag-usab sa kayutaan sa Tiro ug miadto sa lanaw sa Galilea, agi sa Sidon, latas sa kayutaan sa Decapolis. Chapter 8 verse 10 sige diretso pa ta mga igsoon, napata sa chapter 7. So mga igsoon, um, sa atong pamilya duna tay mga kaigsuonan, duna tay igsuon, mga paryente, mga, ah, ah, niece or nephew, mga pag-umangkon, mga ig-agaw nga pareho lang sa bata ba giyawaan buot pasabot nga kanang gi so nag-ingon dinhi, okey, ingon dinhi mga igsoon, nagbaton sa mahugaw ang espiritu. So kung kita mga igsoon atong dalhon sa atong Ginoong Hesukristo ang ilang mga sitwasyon ingtan sa atong mga igsuon nga naay hugaw nga espiritu, um, unsa may sign nga ang atong mga igsuon dunay hugaw nga espiritu, kini mga igsoon ang mga espiritu nga mabutang-butangon, mga espiritu nga magsultig hugaw batok sa ilang isig ka tawo. Muna espiritu nga mahugaw naa sa ila. So, mga igsoon, ato na silang idalhon pareha ni sa mama sa bata nga iyang gidala sa atong Ginoo nga, "Ginoo, puwede ba nga kanang luwason nimo sa mga hugawng espiritu ang akong anak." So, kita mga igsoon kung naay hugawng espiritu atong igsuon, pag-umangkon, mga ig-agaw, ayaan, puwede sad natong himuon dani mga igsoon highimo sa inahan nga, "Ginoo ang akong igsuon dunay mahugaw nga espiritu, Ginoo gusto nako nga luwason nimo siya Ginoo." Muni atong buhaton mga igsoon kay kita kung naa man gyud mag-istorya sa atong hadlautan masuko ta mga igsoon. Pero daning tumora ang Ginoo naghatag nato og salabutan, a different dimension mga igsoon, spiritual dimension nga instead nga masuko masuko ta nila dalhon nato sa Ginoo ug atong hanyo ang Ginoo nga pagawason ang hugawng espiritu
gikan nila aron sila makalingkawas pag sa mga buhat nga daotan. Praise the Lord. Salamat sa Espiritu Santo sa Ginoo na naghatag nato mga igsoon og salabutan. Naghatag sa nato og wisdom. Katag nagbukas sa atong mga hunahuna sa atong kasing-kasing kung unsaon mga igsoon pag-manage ang mga tao nga dunay hugaw nga espiritu. Dalhon nato sa Ginoo. Praise the Lord. Hallelujah, Jesus. Padayon ta mga igsoon sa pagbasa. Salamat sa Espiritu sa Ginoo. Salamat sa Holy Ghost. Hallelujah, Jesus. Thank you, Lord. Muni mga igsoon kapag nga tumabati ang Espiritu sa Ginoo, ang presence sa Ginoo, makahilak ta tungod mga igsoon sa mga igsoon sa ugma sa Ginoo nga atong mabati. Luha mga igsoon tungod sa pagpasalamat sa dahil tungod mga igsoon kinasayod ta nga dunay gibuhat ang Ginoo gitubag sa Ginoo ang atong mga pag-ampo, ang atong mga desire mga igsoon nga atong nasa atong mga kasing-kasing atong gidala sa dugay nga panahon. Hallelujah, Jesus. Salamat sa Ginoo sa iyang pagtubag sa atong mga silent prayers. Hallelujah, Jesus. So nag-ingon dinhi apan kaniya mitubag siya nga nag-ingon, "Tinuod Ginoo, ngani bisan pa ang mga iro, ilalom sa lamisa, magakaon man sa mga mumo sa mga bata." Si Jesus miingon kaniya, "Tungod sa pagsulti mo ni ana, pumauli ka, ang yawa mipahawa na sa imong anak." Mga igsoon, haw nabati kung unsa ka ang nabati sa Ginoo nga kaluoy nani nga inahan ug ako sa nabati mga igsoon. Sa kaning orasa hatod ko imbis na nabati ang ka kasadya mga igsoon. So kaning inahan tungod sa iyang anak, tungod sa pag-ayo sa Ginoo sa iyang anak nga naay mohugaw nga espiritu. Nya ingon dinhi ug siya mipauli ug iyang nakita ang bata nga naghigda sa katre ug gigulaan na sa yawa. Ug si Jesus mipahawa pag-usab sa kayutaan sa Tiro ug miadto sa lanaw sa Galilea, agi sa Sidon latas sa kayutaan sa Decapolis. Ug kaniya ilang gidala ang usa ka tawo nga bungol ug may pagkaamang ug iyang gihangyo si Jesus nga unta tapion niya ang iyang kamot diha kaniya. Praise the Lord. Hallelujah. Mga igsoon mao ni ang hallelujah mao ni mga igsoon ang mahitabo kung ang pulong sa Ginoo buhi nga makadala nato mga igsoon sa sitwasyon dito sa sa lugar mga igsoon nga nahitabo in the spirit. So, atong mabati ang kalipay, pagmaya, paghilak mga igsoon dili tungod sa kaguol kundili tungod sa pagmaya ang atong espiritu nagamaya tungod sa gibuhat sa Ginoo kaning babaye mga igsoon sa iyang anak.
sa kainahan dito sa iyang na naghangyo sa Ginoo. So, nagpadulong na ang Ginoo paingon sa Galilea. Ah, ang nag-ingon dinhi og kaniya ilang gidala ang usa ka tawo nga bungol ug may pagkaamang ug ilang gihangyo si Jesus nga unta itapion niya ang iyang kamot diha kaniya. Ug sa napinig niya ang tawo gikan sa kadaghanan, gikulitog niya ang iyang mga tudlo sa mga dalunggan niini, ug nangluwa siya ug iyang gihikap ang dila niini. Ug sa nagyahat siya sa langit, nanghupaw siya ug miingon kaniya, "Ipata," nga sa ato pa, "Maabli ka." Ug naabli ang iyang mga dalunggan ug naluwag ang iyang dila ug siya nakasulti na sa tataw. Praise the Lord. Ug gitugon sila ni Jesus nga walay bisan usa nga ilang suginlan niini. Apan sa naglabi ang iyang pagtugon kanila, naglabi pa usab hinuon ang ilang pagpanugilon niini. Praise the Lord. Ug sa hilabihan kadakong kahibulong, sila na nag-ingon, "Maayo gayud ang iyang pagkabuhat niining tanan, bisan gani ang bungol nga gihimo nga makadungog na, ug ang amang nga makasulti na." Praise the Lord. So mga igsoon, tanawa kung dunay gibuhat ang Ginoo sa atong kinabuhi, dili ta natural man igsoon, dili nato mapugngan ang atong kaugalingon nga dili ipanugilon kung unsay gibuhat sa Ginoo nganuman because of that great rejoicing. Nag-umapaw ang atong kaligayahan, nag-umapaw ang atong pagmaya, ang atong kadasig o excited ta kaayo nga isulti ang unsay nahitabo kanato mga igsoon. Ug nagyan gani ug niadtong panahona sa nagkatapok na usab ang usa ka dakong panon sa katawhan ug wala sila'y makaon, gitawag ni Jesus ang iyang mga tinun-an ngadto kaniya ug miingon siya kanila, "Naluoy ako sa katawhan." Praise the Lord. So mga igsoon kung wala mo'y makaon, kay wala mo tagai sa sapon sa may gihimo. Mga igsoon mao ni pulong sa Ginoo. Ug dili basta mga magtotoo dili ta mahadlok kung moabot ang sitwasyon nga wala tayong makaon nga dili tungod sa atong pagtinapulan agud wala tayong makaon, kundi tungod sa isa ka sitwasyon, tungod sa atong pagsunod sa Ginoo. Yun siya, walay makaon. Kaya nag-end og niadtong panahona sa nagkatapok na usab ang usa ka dakong panon sa katawhan ug wala sila'y makaon, gitawag ni Jesus ang iyang mga tinun-an ngadto kaniya ug miingon siya kanila, "Naluoy ako sa katawhan." So mga igsoon, ang kaluoy sa Ginoo ana sa iyang mga anak nga nagtapok tungod kaniya. Ingon kay tulo na karon ka adlaw sa ilang pagpakig-uban kanako ug wala sila'y makaon. Praise God. Thank you God. Ug kon papaulion ko sila nga walay mga kaon, panguyapan sila sa dalan ug ang uban kanila layo ra ba gigikanan. Ug kanya mitubag ang iyang mga tinun-an nga nag-ingon, asa man kitag tinapay dinhi sa awaaw nga arang ikabusog niining maong panon sa katawhan." Ug nangutanan siya kanila, "Pila ba kabuok ang inyong tinapay?" Sila mitubag, 7. Ug gisugo niya ang panon sa katawhan sa pagpanglingkod sa yuta, ug iyang gikuha ang 7 ka tinapay, ug sa nakapasalamat na siya, gipikas-pikas niya kini ug gihatag ngadto sa iyang mga tinun-an aron ilang idulot, ug kini ilang gidulot ngadto sa katawhan, ug duhay ilang pipila ka gagmayng isda. Ug sa nakapanalangin siya niini, siya nagsugo nga idulot usab kini ngadto kanila.
ug sila nangaon ug nangabusog ug ilang gihipos ang mga tipik nga nahibilin nga mipuno sa 7 ka mga alat. Praise the Lord. Sa mga igsoon, ingon na ang atong Amahan nga langitnon. Kung mosunod ta sa Dios mga igsoon, dili ta magutom. Dili nag-ingon ang Ginoo nga siya ang mag-provide sa atong mga kinahanglanon. Praise the Lord. So dili ta mga igsoon mahadlok sa pagsunod sa Ginoo. Bisan atong hinungdaon nga lisod kay ang Ginoo naghuna-huna kung unsay atong mga kinahanglanon. Kay siya ang mahigugmaong Amahan. Siya mga igsoon nga higugma kanato. Bisan mga igsoon wala pa nato huna-hunaa ang atong kinahanglanon, gihuna-una na daan sa Ginoo before pa magutom, before pa mga igsoon nga nag-ingon nga basin unya o kuno mga luya, mga tawo lakaw, ilang pa mga kuyapan. So wala pa sila pang kuyapi mga igsoon tungod sa kagutom, daan na. Ipanalipdan na daan sa Ginoo ang mga butang nga puwede mahitabo sa atong mga kinabuhi. Ingon dana mga igsoon kasaligan ang Dios sa atong mga kinabuhi. So busa mga igsoon magsunod lang ta sa Ginoo kung sa iyang isulti nato ug ang Ginoo mo'y bahala sa atong mga kinahanglanon. Praise the Lord. So mao na mga igsoon ang, um, mao na mga igsoon ang nahitabo sa akong kinabuhi nga akong dunay panahon mga igsoon nga, akong gi-prioritize ang pagsunod sa Ginoo, ang pagsunod sa Ginoo kay gusto na akong maila ang atong Ginoong Hesukristo ug ana mga igsoon gihuna-huna na daan sa Ginoo kung unsay maging future. Dili lang ako bisan pa daghan mga magtotoo nga ilang gi-prioritize ang Ginoo ug wala sila mga igsoon ma-fail because mga igsoon God never fails. Dili ta magkulang, dili ta makawang, dili kawangon ang sa atong Ginoo ang atong pagtuo kaniya. Basahon nato ang mga Salmo mga igsoon, higala kapitulo 41, bersikulo 1 hangtod sa 13. Actually buong Salmo 41 nag-ingon dinhi, bulahan siya nga nagapalandong sa mga kabos. Si Jehova magaluwas kaniya sa adlaw sa kadautan. Si Jehova magabantay kaniya ug maghatag kaniya og kinabuhi, ug mabulahan siya sa ibabaw sa yuta. Ug dili mo siya igatugyan sa kabubot-on sa iyang mga kaaway. Si Jehova magapalig-on kaniya sa ibabaw sa higdaanan sa kasakit. Pagahumokon ko ang tibuok niyang higdaanan diha sa iyang balatian. Ako miingon, O Jehova, maluoy ka kanako. Ayuhon mo ang akong kalag, kay nakasala ako batok kanimo. Ang akong mga kaaway nagapamulong og daotan batok kanako nga nagaingon, ano sa ba siya mamatay ug mahanaw ang iyang ngalan. Munang mga daotan mga igsoon may kanus ba na kanus ba na siya bumagsak. Muna mga igsoon ng mga taong daotan. Kay gusto nila nga mamatay, mahimok ang failure. Pero mga igsoon dili mahitabo tungod kay ang Ginoo nagapanalangin sa iyang mga anak. Ug kung siya moanhi sa pakikita kanako, siya magasulti og bakak ug ang iyang kasing-kasing nagatigom og kasal-anan alang sa iyang kaugalingon. Sa diha nga mopanaw siya sa halayong dapit, siya magasulti niana. Ang tanan nga nagdumot kanako na naglibak batok kanako sa tingob
batok kanako na naglalang sila alang sa akong kadautan. Ang usa ka mangil-ad nga sakit matud nila motakod kaniya, ug karon nga siya nagahigda na, dili na siya makabalik sa pagbangon. Oo, ang akong suod nga higala nga gisaligan ko nga nakakaon sa akong tinapay nag-alsa sa iyang tikod batok kanako. Apan ikaw, O Jehova, maluoy ka kanako ug patinduga ako aron igabayad ko kanila ang balos. Pinaagi ka niini maila ko nga ikaw nahamuot kanako, tungod kay ang akong kaaway dili makadaog kanako. Praise God, hallelujah, praise God. Atong mga kaaway dili makadaog kanato kung nahimuot ang Dios kanato mga igsoon. Ug mahitungod kanako ikaw nagasagang sa akong pagkatarong, ug nagapapuyo kanako sa atubangan sa imong naong sa walay katapusan. Praise God. Bulahan si Jehova ang Dios sa Israel gikan sa walay katapusan ngadto sa walay katapusan. Hinaot unta ug hinaot unta. Praise God. Hallelujah mga igsoon. Adto ta sa mga, mga proverbio o panultihon. Nag-ingon dinhi, basahon nato ang kapitulo 10 bersikulo 11 hangtod sa 12. Giingon dinhi mga igsoon, ang baba sa matarong may usa ka tuboran sa kinabuhi, apan ang pagpanlupig nagatabon sa baba sa dautan. Ang pagdumot nagapapukaw sa mga kasamok, apan ang gugma nagatabon sa tanang mga kalapasan. 15-16 Ang bahandi sa tawong adunahan mao ang iyang malig-on nga siyudad. Ang pagkalaglag sa mga kabos mao ang ilang pagkakabos. Ang pagpamuo sa tawong matarong nagapadulong ngadto sa kinabuhi. Ang abot sa tawong dautan ngadto sa pagpakasala. Praise the Lord mga igsoon. So, ang daotang tao ang iyang abot gamiton niya sa pagpakasala. Oh my goodness, Lord, help us. Nga dili ta mga igsoon mahimong daotan tungod kay kung daotan ta ang atong abot magamit nato sa pagbuhat og sala. Oh Lord, hallelujah. Mag-ampo ta sa Ginoo mga igsoon nga nga luwason ta sa Ginoo gikan sa pagkadaotan mga igsoon. Nga ang Ginoo may magpadayon sa pag-bless sa atong kinabuhi. Ang Ginoo padayon nato itugyan ang atong mga kinabuhi sa Dios. Kinabuhi nato at ang kinabuhi sa atong mga anak, sa inyong mga anak, pamilya, sa inyong mayumbanan, sa inyong asawa, inyong inahan, amahan, mga kaigsuon, pag-umangkon, ayaan, mga igaagaw, sa inyong mga amigo, mag-ampo ta sa Ginoo at apil nato sila sa mga pag-ampo. Dalaygon nga og simbahon nga Dios. Hallelujah, aniya kami Ginoo, duol ka sa imong atubangan Lord tungod kay ikaw ang among amahan, O Dios. Salamat Ginoo. Nga imo ming gitubos gikan sa kinabuhi nga daotan, Lord. Daghang salamat Ginoo sa imong kaayo sa among mga kinabuhi sa pagpasaylo mo sa among mga sala. Daghang salamat Ginoo nga imo ming gitugihanan sa mga butang nga langitnon, Lord. Imong gipasabot kanamo ang imong gugma, Lord, sa among kinabuhi, ang imong kaayo. Hallelujah. Unsang naasulod sa imong kasing-kasing, Lord. Namo nga nga tagaduol ka nimo, Lord, sa tanan mga butang nga maayo, Lord. Imo na daan gihuna-una aron nga dili na namo mabati, Lord.
ang kaguol, dili na namo mabati Lord ang kasakit Lord, dili namo mabati ang tumang kalisod sa among kinabuhi. Daghang salamat Ginoo. Hallelujah Lord, ikaw ang amuhan Lord nga mahigugmaon Lord sa nga tanan, nga walay kapares Lord, nga walay sama Ginoo dinhi sa kalibutan. Daghang salamat Lord, among giampo karon among pamilya Lord, among mga igsoon, mga anak Lord, mga ayaan, ig-agaw, pag-umangkon nga mga giyawaan Ginoo. Ginoo, hallelujah Lord, sila Ginoo, luwason mo sila Ginoo, gikan Ginoo sa mahugang espiritu Lord. Hallelujah, sa pangalan mo Jesus, sa ngalan sa among Ginoong Hesukristo Lord. Hallelujah. Nginlan ko Lord sa oras ito, sa aning orasa Lord, ang espiritong mahugaw Ginoo nga naa sa akong mga igsoon sa pag-umangkon, ig-agaw, mga kung sila nga dunay mahugaw nga espiritu Lord, God nga sila tanan Ginoo mga ayo Lord, sila tanan Ginoo mga luwas gikan sa mahugaw nga espiritu Ginoo, nga mahinlo sila Ginoo gikan sa mahugaw nga espiritu Lord. Hallelujah, aron Ginoo sila Ginoo makabaton og kalimpyo nga gikan kanimo o Dios. Ug ang tanan Ginoo nga ilang ah, makuha Ginoo ilang tanang bahandi Ginoo, dili nila magamit Ginoo sa pagbuhat sa sala, kundili Ginoo sa pagbuhat sa mga butang nga maghatag og himaya diha kanimo. Lord kining tanan, hallelujah, among gihangyo Ginoo kanimo gipangayo sa ngalan sa among Ginoong Hesukristo nga dalaygon hangtod sa kahangturan. Amen. Praise the Lord. Mga igsoon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw sa pag-uban kanako sa pagbasa sa Biblia, ug daghang salamat sa Ginoo sa iyang presensya nga niya uban kanato karon, dalaygon siya hangtod sa kahangturan ug magpadayon ta mga igsoon pag-connect sa atong Ginoong Hesukristo sa pinaagi sa iyang mga pulong dinhi sa pagbasa sa pulong sa Dios, sa Connect to God through His Word. Kini inyong igsoon o higala sa pagtuo sa atong Ginoong Hesukristo, Sister Luz Lilo Cohisby dinhi sa Stockton, California. Hangtod sa sunod nato nga pagbasa sa Biblia. Maayong buntag sa inyo diha sa Pilipinas, maayong adlaw ug maayong gabii naman sa dinhi sa Stockton, California. God bless us all and see you next time. Bye-bye.